Magkaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Whispers meeting ibog na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Padaran ko silang issue na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga anak. Ako kalimutan tiyon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Ayaw kalimot. Kung gusto ka mo suportar sa atong ACS Media Ministry, pagkuha mo og kopya nini. The Until Preacher. Biographical, inspirational, and motivational. Kuha mo ni ini nga kopya. Garantiya, iuli ang kwarta kung di mo makaangay. Pero kung mag-uli mo sa kwarta, kamo yung personal mo aris Cagayan de Oro City. Di ko gusto nga ipadala ninyo sa courier. Kamo yun ang mo rin. So, seryoso nga paagi. Di mo magmahay sa pagbato ni nga libro. Makita ni mo ang kamot sa Diyos nga nagagiya siyang anak. Ug ang usab nga paagi. Nga kamo usab makasuportar sa atong media ministry. Pagkuha usab mo ni ining Happy Family DVD. Nga kini aron inyong masabtan at kung gisumpay ang doktrina sa matag isyo sa family. So kini mga kaigsunan, 18 ka family problems, 18 ka family issues, o kada family issue gisumpayan og muhaom nga doktrina. So niya ay 18 ka doktrina usab mga kaigsunan. O ang sunod mga kaigsunan, aron doon na mo'y compilation, kanang wa mo'y access sa YouTube. DVD na lang. Ang device service nga wali, akong gi-compile mga kaigsunan. Niya din eh. O ang katapusan nga gusto ni promote mo, ang hermeneutics. Naitay hermeneutics diha sa atong YouTube. Pero mas kumplito ni, mga kaigsunan. Kuha mo nini, tutulo, ug asa inyong gusto. Apan akong balikod. Sa matagkuha ninyo ni ining materials, gikan sa ACS Media Ministry, kamo nakasuportar sa buhat sa Ginoo. Salamat. Happy Midweek Prayer sa Tibok Kalibutan. Ang atong ACS Media Ministry, Cagayan de Oro City, makigkaubang kaninyo na pipila ka mga gutlo alang sa pagtuon sa nahan ay nato nga topiko sa atong leksyon gikan sa General Conference Sabbath School Department. Sa pagsugod, magapo kita. Gamhanan nga Diyos nga tag-iya ka sa among kinabuhi. Salamat nga ikaw, mahigugmaon, maluluyon, ug mapinasayloon. Imong gipadala ang bugtong anak nga si Jesus o ang iyang dugo sa kamatayon sa Kalbaryo sa krus mo'y nakapasaylo sa among mga sala. O balang Espiritu, ikaw mukunsad ka namo aron sa among pagtuon, kami magkapaminaw sa imong mga pulong o among masabtan unsang panghitabo sa umabot ng mga panahon. Kining tanan among pagdawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, kumusta man ang inyong pagtambong sa atong Congress division-wide? Hinaot, kamo nakabaton o bag-ong kasinatian sa atong pag-alagad. Karon mga kaigsunan, ang atong leksyon. Quarter 2, second quarter, lesson 11, June 8 to June 14. Ang maong title, The Impending Conflict, ang umaabot nga mga panagkabangi, panagkaaway. Ang di na mapugnan nga mga panagkabingkil, panagkaaway. Sa lain nga version, The Coming Fight,
ang umaabot nga away. Ang atong teksto na ngayon, himuha sila nga balaan alang sa imong kaugalingon, pinaagi sa kamaturan, kay ang imong pulong mauman ang kamaturan. Kini nga pulong maong balaang kasulatan. Daghang mga hunahuna igsoon, may tungod ining marka sa bananap nga mapintas. Daghan. Ang uban mo ingon, gamay kaayo nga microchip. Walang takibarong nga gitanom na sa tao. O ang tanan niyang pagkatao na may balaan. O ang uban mga kaigsunan, may ingon, nanas barcode. Karang atong ipamalit bitaw nga naay mga stripe. Naana dia ang marka sa mananap nga pintas. Marka sa mga mananap nga mapintas ang magdala na mga Mason, mga Illuminati, daghan igsoon. Mga patuo may tungod sa marka sa mananap nga mapintas. Ang uban pagyud tuo. Ngang nagdala sa marka sa mananap nga mapintas mga United Nations organizations. Can you imagine that? Parigsoon, dili nato na kabalaka ug unsa ang marka sa mananap nga mapintas. Arita sa balang kasulatan. Ang libro sa pinadayag, labaw pa ni ana ang katuyuan sa mga simbolo. Labaw pa ni ana sa mga ihalas ng mga mananap. Mga katingalahan ng mga mananap. Napay sobra ni ana nga katuyuan. Og ang sobra nga katuyuan ini labaw sa mga simbolo nga katingalahan. Mao ang minsay alang sa mga katawhan sa katapusan ng mga adlaw. Mao ni ang pinadayag. Minsay alang sa katapusan mga adlaw. Kinigsoon ang pinadayag, nagasumpay, nagakonect sa pagsimba alang ni adtong usa nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ngayang gibuhat ang universo unom kaadlaw. Ug kining nga nagabuhat mga kaigsunan, magbubuhat sa tanang mga butang sulod sa unom kaadlaw. Takos siya nga pagasimbahon. Ang maglalalang takos nga simbahon. Busa, kining duha ka topiko, pagsimba ug ang paglalang dili ni managkabulag. Kay ang pagsimba napasuka didto sa paglalang. Nga ang maglalalang mo ang atong simbahon. Busa ang paglalang ug ang pagsimba dili na sila mabulag na mga obligasyon o bulaton. Mga sa pinadayag 14:7 nagadapit sa tanang mga katawan sa paghinumdum sa Dios nga simbahon siya nga nagbuhat sa langit yuta ug sa tuburan ug uban pa. Ug unya igsoon, kining adlaw ng igpapahulay magapahinumdum kini kanato nga atong simbahon ang maong maglalalang. Matag adlaw ng igpapahulay nagapahinumdum kanato nga takos natong simbahon mao ang maglalalang. Kay ang adlaw ng igpapahulay nagasulti kini kanato kung giunsa sa atong maglalalang ang paglalang sa tanang mga butang. Mao hinungdan nga siya tako sa atong pagsimba. Mao ni ang katarungan nga ang yawa nagdumot sa adlaw papahulay. Kay ang pagbantay sa adlaw papahulay nagapahinumdum manggod sa maglalalang. Na dili gusto ang yawa ni ana. Nga ang maglalalang mo'y simbahon. Gusto sa yawa nga siya mo'y simbahon. Kay adunay duha ka madagkong pirsa nga niya sa kalibutan. Nga pulos nagatawag sa pagsimba. Duha ka puwersa pulos nagatawag sa pagsimba. Ang Dios nagtawag sa mga katawhan sa pagsimba kaniya. Kay siya mo'y naglalang sa kalibutan. O ang yawa sab, nagaangkon nga takos usab siya simbahon. Busa dunay konflikto ni ini, mga kaigsunan. Kung musimba kita sa Dios, atong gisalikway ang marka sa mananap nga mapintas. Akong balikon. Musimba ganita sa Dios nga maglalalang
atong gisalikway ang marka sa mananap nga mapintas. Mao ni ang makalilisa nga panahon, nining katapusan nga mga kapanahonan nga mga katawhan, kay ang mga katawhan sa Dios pagasakiton sa hilabihan. Sa sinulat na Ellen White ang mga gobyerno sa nagkadaiya nga mga nasod magahimog balaod nga mo'y magpugos sa matagusa sa pagbantay sa mini nga igpapahulay. Kini nga sugo kabatok sa ikopat nga sugo ug bisag kinsa nga magabantay sa kasuguan, nagpakita siya nga loyal siya sa gahom sa Dios. Mao mga kaigsunan nga kung mobantay kaw sa kasuguan nga iya sa tao, imong gasilikway ang iya sa Dios. Busa sila nga nagatuman sa kasuguan sa Dios, mao ang nagabantay sa tinud nga adlaw papahulay. O ang adlaw ipapahulay, ilang gibantayan, kini nagapakita sa ilang pagkaluyal sa Dios nga nagabuhat kanila. Ellen G. White, Great Controversy, page 605. Ang pinadeg 14-12, nagaingon, nga matinud-anon nga sumusunod mga kaigsunan sa atong Dios, adunay pagtulunan ni Ginoong Hesus. Ang mga sumusunod sa Dios adunay pagtulunan ni Ginoong Hesus. Unsa man kining pagtulunan ni Ginoong Hesus? Ang pagtulunan ni Ginoong Hesus mo nga siya ni salig sa amahan. Mao na ang iyang pagtulunan. Mao na kumbaga ang iyang relihiyon nga siya ni salig sa amahan. Busa kining pagtuo ni Jesus mao pagsalig sa Dios nga siya magatabang ka nato bisan pa man ug wa ta kahibalo unsa unyag tabang sa panahon nga naa kita sa kalistanan. Kining pagtuo ni Jesus nga mao ang pagtuo diha pagsalig sa amahan, makatabang kini kanato nga mahimo kitang loyal sa Dios nining katapusan nga gubat nga atong pag-aatubangon. Ang pinadagtrisi nagahiskot kini sa marka sa mananap nga mapintas. Ug unya, dinhigson ang kumbati sa yawa, batok sa mga katawan sa Dios. Ang yawa, nasayod na, nga siya napildi na, nga dito sa Kalbaryo sa krus. O nasayod siya nga siya igasugban na sa kalayo. Apa niya pa may higayon, munang musulay siya paglaglag sa mga tao, nga dili musuuyon kaniya. Una, si Satanas maghimog mga bakat. Muna'y ipakaon sa mga tao mga bakat. Muna'y ang paon. Apan ko ang mga tao magdumili sa pagtukob siya ang paon sa mga bakat na nangyawa mangita og puwersa. Og ang mga leader sa kalibutan mo iyang gamiton aron maghimog balaod nga kinsa ang dili mosimba ug modawat sa marka sa mananap nga mapintas pagapatyon. Mao ni ang pamaagi sa yawa. Ang kasaysay nagasulti kanato nga ang makatawhan sa Dios grabe ang ilang pag-antos ug kasakit. Tungod kay ang mga Kristohanon gipamatay sa laing Kristohanon kay ilang iimporsiger ipugos ang ilang mga pagtulunan. Daghang mga Kristiyanos nga gipangsakit ato lang makita sa bagong tugon tungod sa ilang pagtuo. Ang unang nagkastigo sa mga Kristiyano maong pagano nga Roma. Apan igsoon ang pagano nga Roma gipulihan sa Kristiyano nga simbahan. Panahon sa Dark Ages, nga karon ang manglulutos, dili na pagano, kundi Kristiyano na pinaagi sa Roman Catholic Church. O kining nga simbahan igsoon nakapatay sa labay kadaghang mga tao, nga dili mudawat sa iyang mga pagtulunan. Ang marka sa mananap nga mapintas, mao ni ang katapusan nga kastigo batok sa mga Kristohanon.
nga kung sila mosunod sa kamatuoran, ang ilang kastigo mo ipugos sila sa marka sa mananap nga mapintas. Mao nga pinadagtrisi mga kaigsunan, dunay umaabot nga palisiya, nga walay magkapalit o walay magkabaligya, gawas kung sila mudawat sa marka sa mananap nga mapintas. O kung i-implementar na kini, nga ipugos na ang Domingo, ipadawat na, kini mo'y mahimo ng marka sa mananap nga mapintas. Si Satanas, mga kaigsunan, limbungan niya ang mga hunahuna sa mga tao, aron mga tao mudawat sa marka sa mananap nga mapintas. Apan igsoon, ang marka sa mananap nga mapintas, mo ning katapusang pagsulay sa mga katawan sa Diyos. Ang pinarag 13, nag-ingon din yung mga kaigsunan. Ang kalibutan, misunod sa mananap nga mapintas. Grabe, sir, ang kalibutan, meaning to say, majority, misunod sa mananap nga mapintas. Hapan maayong balita. Pinarag 14:12. Adunay pundok sa mga katawan nga matinud-anon ngadto sa Ginoo, nga nagbantay siya mga kasugod nga dili musunod sa mananap nga mapintas. Ang mga katawan sa Dios sa katapusang mga adlaw musunod sa kordero bisag asa siya. Pinadayag 14:4. Ilang madaog kini nga gubat, bato sa dautan ug ni Satanas. Kini gubat nga umabot igsoon, espiritual nga gubat, mudaog ang mga katawan sa Dios. Maong pinarag 12:3-15, si Satanas nga maong dragon, misulay pagpatay sa lalaki nga anak, kung kini mataw na. O kining lalaki nga anak, mga kaigsunan, mao si Jesus. Sa diya nga wa pa mataw, ang Roma nga pagano, nangita na kung asa si Jesus. Tungod kay gipasangin lang sa mga Hudyo nga kining maong mataw, mauni ang magtukod og ginharian puli sa ganara sa Roma. So nangita na ang Roma igsoon. Nangita na ang Roma kung asa si Jesus mataw. Kailang patyon. Mateo 2:16 o 18. Kaya paagi sa yawa, mga kaigsunan mo, ang yawa niya sa likod, nagtakuban. Ang makita mo ang gobyerno. Ang makita mo ang Roma, nga nagukod kang Ginisos, apan luyo ni ana sa Roma, mong yawa. Nagtakuban ang yawa, mga kaigsunan. Mugamit siya sa third party, mga kaigsunan, aron iyang ika-implementar ang iyang mga hugaw nga mga plano. Pinadayag 13. Og ang dragon, mihatag sa mananap nga mapintas sa tanang niya mga gahom, og trono, og dako nga otoridad. Ang dragon. Hinumdumi, nga ang dragon nga maong yawa, ang iyang gigamit unsa man, ang Roma. Swigson, interchangeably, ang dragon yawa, ang Roma yawa, ingon ini igsoon. Ang dragon mihatag sa mananap nga mapintas sa gahom. Og ang trono gihatag kaniya otoridad, pinadayag 13:2. Ani igsoon. Kanus ama nakadawat ang simbahan o gahom gikan sa gobyerno. Sa diya nga si Emperador Constantino sa Roma, iyang gibalhin ang kapital dito sa Turkey sa Constantinople. Tungod kay grabe ang atake sa mga barbarian ng mga tribo. Iyang gibalhin ang kapital dito. Kay kusog ang misukol kaniya dito sa Roma. Na ang mga barbarian. So gibalhin dito. Pagbalhin ni Constantino sa iyang kapital dito sa Constantinople, Turkey, ang politikal niyang gahom gibilin sa simbahan. Diha nagsugod-nagsugod. Diha nagsugod ang gahom sa simbahan. Ang politika ng gahom sa Roma gihatag sa bishop sa Roma.
Mo niya hinunda mga kaigsunan, nga ang Roma mo'y naghatag og gahom sa mananap nga mapintas. Ang dragon mihatag og gahom sa mananap nga mapintas. Ang mananap nga mapintas mao ang simbahan nga naglimbong sa mga katawhan. Doktrina igsoon nga mga binaliktad. Nahimong kusgan kini nga simbahan kay gihatag ang politikal nga gahom sa ginharian. Og didto gihimo niya nga ang Roma mo'y capital city sa iya nga simbahan. Ang mga emperador sa Roma mihatag sa gahom sa bishop sa Roma nga nahimo siyang tao labaw sa tanan. Bisan pa man siya gihimong hari sa mga langit. Sumala sa magsulat nga Isaac Becos, mga kaigsoon. Ano na yung sa katao nga philosopher, si Thomas Hobbes? Nagaingon din ang papa o ang iyang gobyerno sa pagkatinuod, tipik o kabahin kini sa daan nga ginharian sa Roma. Kaya ang papa nagasulob sa korona sa karaan nga hari sa Roma. Simbolo nga ang iyang gahom gikan sa Roma. Sinulat kini Thomas Hobbes busa katong pagsuot sa korona sa papa sa Roma, nagsimbolo nga ang gahom gikan sa Roma nga emperador. Monigson nga kadang ang simbahan sa Roma tipik o kabahin ka na sa ginharian sa Roma. Busa, kining maong simbahan nga gibinlan sa gahom sa emperador sa Roma, mao niyang mananap nga mapintas nga nagdala sa mga gahom, pagbuntog, batok sa Diyos. Og ang nagpadako nini nga simbahan mao ang ginharian sa Roma. Pinadayag 13:4. Ang mananap nga mapintas dili ni tao per se. Apan ang mananap nga mapintas mao niyang gamhanan nga simbahan. It is an institution, not a person. O kinigson nga simbahan nga nahimong gamhanan, gipangilisan ang doktrina nga iya sa Diyos. Ang balaod sa Diyos gipangilisan. Ang kamaturas Biblia gipangilisan. Ug ang mga insulto nga gibuhat niini nga simbahan nga mao ang mananap nga mapintas. Giinsulto ang Diyos, mga kaigsunan. Naghimog mga doktrina nga kabatok sa Diyos. Mao igsoon, nagsugod kini gikan ni adtong apostasiya sa mga Hudyo. Nga ilang giakusar si Jesus sa blasphemy kay nagpakauringnon nga siya Diyos. Ugon niya giakusar igsoon sa mga Hudyo ngadto sa Roma nga si Jesus, mga kaigsunan, impostor. Kay siya nag-angkon na makapasaylo sa sala sa tao. Sigsoon ang may kastigo mo ang Roma nga pagano. O kunya ang Roma nga pagano mihatag og gahom sa simbahan igsoon nga nagbaliktad sa kamaturan. Mao igsoon nga ang dako nga doktrina sa Roman Catholic nga nag-insulto sa Diyos mao ni one, nga ang mga nagdumala sa simbahan, sila, mga pare ug mga paobispo, makapasaylo sa sala sa tao. Grabe na nga insulto sa Diyos. Ikaduha, nga ang Papa sa Roma, mo ang Diyos nga niya sa yuta. Ilan yung doktrina, mga kaigsoon? Busa kining mananap nga mapintas,